Mao nang gibiyaan kang Rigor kay mura kag lanay. Ako? Lanay? Oh, lanay. Ah, bahalag lanay basta di naog lagay. Ako? Naog og lagay? Naog og lagay. Mao nang gibiyaan kang Rigor kay ingon siya dili ka kamao mo tawad. Niingon pa lang unta ka nga patuwaron kong Rigor, edi sana ni tuwad ako. Hay! Hay Karen! Og asawa gani ka, buhaton nimong tanan para sa imong bana. Og giingnan kang Rigor nga gwapa ka, aw, ikaw na. Ako jud. Og giingnan kang Rigor nga sexy ka, aw, ikaw na. Ako jud. Pero timan iday, ako ang gipakaslan, ikaw, Igor ang gipaslakan. Ako gipaslakan, ikaw gipakaslan. Pero ang pangutana, gihigugma ba ka? Oo, gihigugma ko niya sa una, kay naa naman ka, aw, ikaw na. Ako jud. Huh? Pero timan iday, timan iday, og sa ligid pa ka, reserba ra ka. Unyag og reserba lang ko. Oh? At least kami ni Rigor, nagpalami, lami. Ikaw, asawa, why lami? Why lami? Why lami? Ah, wa ko lami. Igor, asa ka man? Makigbuwag na ko nimo, Marites. Wa na ko malipay sa atong relasyon. Unsa? Ayaw, Rigor, gihigugma ko ikaw. Buo na. Pagingana ba? Buo na akong desisyon ha. Makigbuwag na ko nimo. I'm not happy anymore. Rigor! Bisan gamay kay nang imo. Pero tungod sa akong gugma, nagpabilin gihapon ko. Marites! Walay tinuoray. Rigor, ayaw kong biyae ba? Basta, mubiya na ko. Ayaw kong biyae, Rigor. Musugot kag sa dili. Mulakaw na ko o biyaan na tika. Oh no! Muadto na ko. Ayaw kong biyae, Rigor. Don't hold me! Don't touch my body odor! Alakaw! Gamay! Ay, gamay? Gadakulan ang ulo nimo! Gamay kay nang imo! Yatera! Anong nangita pa man kag lain, Rigor? Nga gibuhat naman ako ang tanan. Ako ra man gani nag-antos ana basin gamay kaayo na. Nya kanang imo, murag imburnal. Gamay! Gamay, gamay! Ang imo murag imburnal. Murag imburnal kadako, imburnal kadako. Gamay! Rigor. Mahal! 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 Asa akong mahal? Kinsa man? Si Purguso? Kinsay Purguso? Among ero! Ha? Unsay pagtuo nimo sa akong mahal? Ero? Si kinsa man di ay? Si Rigor ang akong mahal. Si Rigor? Oh no! Si Rigor ang akong bana? Aw. Ikaw di asawa ni Rigor? Oo, ako. Nga naman. Mura magag-abat nga karon panintog pa. Ako? Abat? Mao nang gibiyaan kang Rigor kay mura kag lanay. Ako? Lanay? Oh, lanay. Ah, bahalag lanay basta di naog lagay. Ako? Naog og lagay? Naog og lagay. Mao nang gibiyaan kang Rigor kay ingon siya dili ka kamao mo tawad. Miingon pa lang unta ka nga patuwaron kong rigor, edi sana ni tuwad ako. Hay! Hay, Karen! Og asawa gani ka, buhaton nimong tanan para sa imong bana. Og giingnan kang rigor nga gwapa ka, aw, ikaw na. Ako jud. Og giingnan kang rigor nga sexy ka, aw, ikaw na. Ako jud. Pero timan iday, ako ang gipakaslan, ikaw, igor ang gipaslakan. Ako gipaslakan, ikaw gipakaslan. Pero ang pangutana, gihigugma ba ka? Oo, gihigugma ko niya sa una, kay naa naman ka, aw, ikaw na. Ako jud. Pero timan iday, timan iday, og sa ligid pa ka, reserba ra ka. Unyag og reserba lang ko. Oh? At least kami ni Rigor, nagpalami, lami. Ikaw, asawa, why lami? Why lami? Why lami? Ah, wa ko lami. Wa ko lami. Wa ko lami. Okay, rolling ha. Okay. Rolling. Action. Ayaw ko biyahe, Rigor! Don't hold me! Don't touch my body odor! Aw, lakaw, gamay. Sige, gamay. Okay, rolling. Action. Pero timan iday, ako ang gipakaslan, ikaw, igor kang gipaslakan. Ako gipaslakan, ikaw gipas... Gipakaslan. Gipakaslan. Sige, sige, sige lang. Sige. Rolling ha, rolling ha. Padung ending. Full blast. Okay. Okay, rolling. Action. Huh? Og sa ligid pa ka. Oh, nakalimot ko. Walang script na mo eh. Pero timan eh. Pero timan eh, di ay. Pero timan eh, og ligid, og, ano to? Pero timan eh, di ay, ang una. Pero timan eh, sa ligid pa ka, reserba lang ka. Okay. Dog, dog, okay, okay. Okay, continue, continue. Okay, kato, dito lagot ha. Yan, motor, motor. Motor lang. Relax na, relax. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.